Ang bituon nga minsan nagikan sa sidlakan mo'y nagiya sa mga maalamon aron makaabot sila sa lugar diin nahimugso ang ato ang manunubos nga si Jesus. Mateo Kapitulo 2 versikulo 9. Lugar diin natao si Jesus. Unsa man ang lugar natao si Jesus? Sa pasungan. Lugar diin ang mananap mukaon ug muinom. Mauna nga baho gyud na hugaw pagyud. Mauna nga si Jesus ato untang pakatawhon diha sa ato ang kasing-kasing sa ato ang kinabuhi kada adlaw. Kay kanang pasungan nagrepresentar na sa ato ang kinabuhi nga hugaw ug baho usab kung maglunang ta sa kasalanan kung pilion nato ang pagsalikway sa Ginoo sa iyang mga pagtulunan, kung pilion nato ang pagpalayo sa Ginoo, pilion nato ang yawa ug ang sala, maunay matawag nato nga naata sa pasungan. Mauna nga ato untang pakatawhon si Jesus. Ug ato lang yun na, ug mahitabo lang yun na kung mutan-aw ta ni Jesus. Atong himuon si Jesus nga bituon sama sa bituon nga atong gibutang sa Christmas tree sa atong panimalay. Magpahinumdum nato nga si Jesus mao ang rason sa tanang panahon, the reason of all seasons, nga mao'y maghatag nato og kalamdag sa ato ang kinabuhi. Panahon nga tintalon ta nga muhimo sa sala, tintalon ta sa yawa nga muhimo sa sala. Mungadto ta tang Hesus, mutan-aw ta sa iyang kalamdag kay aron pilion gyud nato unsay sakto, unsay maayo nga ato ang buhaton para sa ato ang kinabuhi aron masinati gyud nato nga ang Pasko dili lang sa buwan sa Disyembre kundi mas sa matag gutlo sa ato ang kinabuhi. Magmalipayon ta tungod kay atong gipili man ang maayo. Buhaton nato kung unsay maayo. Maunay tinuod nga espiritu sa Pasko. Malipayong Pasko kaninyong tanan.